May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw Miyerkules nagisgot kabahin sa upat ka klase sa yuta nga midawat sa liso nga gisabwag kanila. Abi ninyo mga igsuon, very understandable ang pagka-explain sa matag yuta. So, palihog na lang ko sa pagbasa balik sa ebanghelyo and kindly identify kung unsa ta nga klase sa pagkasumusunod. Kita ba tong gahi kaayog kasing-kasing nga di gyud kabag-o ang pulong sa Dios? Or kita tong makasulod ang pulong pero dali ratang ma-divert sa material things? Or kita tong nabag-o gyud sa pulong sa Dios totally? Maunay common nga reflection. But how about muhatag ko ninyo og lahi nga anggulo sa pamalandong? How about this? What if kita ang hinungdan why people are not going to church anymore? Pwede. Muna mangutana siguro ta, is my life still an inspiration? Nga ganahan silang musimba, mabag-o, magbinuutan, kay nakita tanilang buutan? Or basin nagkabati atong batasan nga bisan ang mga tao sulod sa atong balay dili na ma-inspire nato, di na ganahan magbag-o, di na ganahan musimba kay bati ta gipakita. Mga igsuon abi ninyo, the best preaching baya is kanang good life nato. Nga bisag no words or few words, makita lang tanilang gabinuutan diya sa hilom. Sila mismo, they will be drawn towards you ug ma-inspire sila magbinuutan, musimba, mubag-o kay nakita kanila nga nagbinuutan. Pagkanindot unta mga igsuon, kung moabot na ta sa punto nga makapangutana na ta, can we identify at least one person lang, bisag usa lang, nga atong na-inspire, napabag-o, napaduol sa Ginoo tungod kay nakita kanila nga maayo tang tao? Pagkanindot unta, ato ng panikamutan,